Kinsa ang mga kabus sa modernong panahon? Matud pa sa Populorum Progressio usa ka sirkular nga sinuwat ni Pope Paul VI ni adtong tuig 1967. Ang kabus mao kadtong mga taong gigutom, mga pamilya nga nagkalisod, mga makaluluoy, mga ignorante, kadtong mga wa makatungha sa eskwelahan, mga masakiton ug mga walay panimalay. Apan 50 ka tuig gikan ni ining maong sirkular ni adtong tuig 2017 ang kasamtangang Santo Papa nga si Pope Francis mihulagway sa kabus nga naglangkob ni adtong mga tawo nga gidaog-daog, mga biktima sa pagpanlupig, torture ug pagkabilanggo, mga biktima sa gubat, mga taong gihikawan sa ilang kagawasan ug dignidad, mga illiterate, mga way trabaho, mga biktima sa human trafficking, mga ulipon, ang kadtong mga napugos paglangyaw tungod sa kalisod nga ilang nasinati. Matud ni Pope Francis, ang naong sa kapobrehon, iya ni adtong mga bata ug mga hamtong nga gipahimuslan sa mga interes sa mga taong migamit sa ilang gahom ug kwarta aron lang makabintaha sa uban. Gihulagway ni Pope Francis ang kakabus nga resulta sa kahakog sa pipila ka tawo, inhustisya sa katilingban, pag-us-us sa moralidad ug sa way pagpakabana sa kadaghanan. Ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines kung CBCP may pahinumdum nga tungod sa ehemplo ni Kristo, kita nasayod nga ang mga dinaog-daog, ang mga alaot ug ang mga kabus gikinahanglan gayud nga tabangan. Matud sa CBCP, ang kabus gikinahanglan nga higugmaon kay matag tawo bisan unsa pa man kini aduna gayoy katungod ug ang dignidad sa matag usa kanato adunay bili. Si Pope Francis kanunay nga nagpahinumdum nga inay kapital sa negosyo, ang dignidad sa tawo maugayod ang angayan nga ipatigbabaw, kay ang tawo dili lang usa ka butang, kundili usa ka binuhat nga gibase sa larawan ug imahe sa atong Ginoo. Sila mao ang mga prison volunteers ubos sa Cebu Archdiocesan Prison Apostolate kun CAPA, kun CAPA, mga sakop sa simbahang Katoliko nga magduawan sa mga bilangguan aron himamaton ang mga piniriso. Gawa sa CAPA, nga sulod na sa 33 ka tuig nga nag-alagad, aduna usay mga sakop sa lain-laing grupo nga misanong sa maong misyon. Usa na niini si George Chong, sakop sa Fire of God Ministries nga usa ka charismatic group. Si George ug iyang mga kaubanan regular nga mobisita sa Cebu City Jail matag semana aron mopaambit sa gugma ni Kristo. Ang ilang presensya nakapahupay labi na ni adtong mga binilanggo nga nihikalimtan na lang sa ilang mga paryente o bakaha mga higala. Matag semana mo adto ko dito sa Cebu City Jail nga bisag usahay kapoy, naikuyaw, pero kanang puno ka sa gugma ug grasya gikan sa Ginoo, imo na malimtan ang kahadlok, ang kakapoy every time nga mualagad ka dito sa atong mga igsoon. Ang pagbaton og kaluoy sa mga piniriso pinaagi sa pagpaambit sa gugma ni Kristo naghatag kanila og kusog uban sa paglaom nga magbag-o sa ilang kinabuhi. Alang sa mga prison volunteers nga sama ni George, ang mga tao nga wa mabalhog sa prisuhan, ang ngayan nga musabot sa mga piniriso, kay nahisama ra gihapon sila kanato, nga bisan kung wa magtingkagol sa selda, aduna gihapoy pagkabilanggo. Bilanggo sa garbo, priso sa kahakog, ulipon sa pagkamadinumtanon, pagkabakakon, pagkachismosa, pagkabisyoso, pagkapalaaway, o guban pang dili pisikal nga pagkabilanggo apan sa mga spiritual nga butang. Ang simbahan nagpahinumdom sa pagpasaylo sa mga nakasala. Sa Mateo 18 versikulo 22, si Jesus miingon nga ang pagpasaylo dili lamang kapito buhaton kundili 77 kahigayon. Mao kini ang sumbanan sa mga prison ministers sa ilang pagsunod sa ehemplo ni Kristo. Ako makita ang panagway ni Jesucristo dito sa akong mga igsoon ato sa piniriso. Nag-ingon sa Biblia nga, to ako sa prisohan, imo kong gibisita. Kung sa imong gibuhat sa imong igsoon, sa imong isikataw, sama rasad na imong gibuhat kanak.